Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan Kapitulo 3. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseyo. Usa ka gabi ini ana, miadto siya kang Jesus og miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo, nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros, bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo, diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini? nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, Wala ka ba mahibalo niini, nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan, ug nagmatuod kami sa among nakita. Apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo, mahitungod sa mga butang nining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw, mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas sa anak sa tao, nga nanaog gikan sa langit. Sa mga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak, dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Human niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto og pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon nga dili layo sa Salem kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna, si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglali sa usa ka Hudiyo mahitungod sa seremonya sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan og miingon, Magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, Walay tao nga makahupot og bisan unsa, gawas kon ihatag kini sa Dios kaniya.
Kamo mismo mo'y akong mga saksi, nga ako miingon, nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya, og malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Niining paagiha, mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag og ako mukunhod. Siya nga gikan sa langit, labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutanon og magsulti mahitungod sa mga butang nga yutanon. Siya nga gikan sa langit, labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita og nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagpamatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak, ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan.